Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Kay mangita ko. Ang kamugaway man sa akong pamilya dito sa probinsya. Nga, mahatag o matubag na ko ang ilang mga panginahanglan dito. Sa laktod kapag kasulti, dili lang sila magkalisod-lisod. Bahala nag ako rin mag-antos. Oh, Sir Franz. Mau ba? Kalau iyo daw sa France. Abi na mga bro, kada si Sir Franz. Parehas nga sa akong papainting sa una. Bahala na lang og di siya magkakaon. Oy. Basta kay kami magkakaon na gyud. Oh, saludo kay ko ng Sir Franz. Kini nga mao nang daghan din his atong trabahoan ni. Tahod gyud ana niya. Kay gawas nga maayo siya relasyon sa mga trabahante din Kamausap gyud siya sa panarbaho. Mao gyud. Og mo bati sa gyud ato. Nga kadyot ako mangutana sa kuhain man dito siya. Wa man mo sabay nato karon din sa pag overtime. Mo sunod ako no siya mga bro. Aw. May gamay lang itiwas nga yung trabaho ba. Aw. Oh. Murag kuan usa na sa asset ni Sir Franz bro. Mga bro nga nakapadani ni Miss Rian niya. Og sawan pang mga chicks din bisan pag medyo may hingkod na siyang pangidaron. Oo, mao gyud. Bangag sa ilong. Ipres na to ba nga naora pirmi ang gilantaw, way panglantaw. Kusog bagya po ko sakay sa France, bisa gabi daw eh. Sabado man god, Jake. Mamuri ay og silbado sa bang sweldo. Ang ato kay 15 man og 30. Sir France. Ato ka tas unahan mag-atang og masakyan, Jake. Kay ato bang sugat-sugaton lang ang uban nga mga jeep paingon din his downtown. Sige. Ato ta dito, Sir France. Okay. Tuod, Jake. Kumusta man ang imong pagpaninguha ni Miss Rian, ha? Ha? Wala Sir France eh. Milaylo na ko. Surrender ako ni Miss Rian. Kay di makaya sa 2 powers eh. Hmm? Parang taas kayong standard si Miss Rian ko. Di man gud sa ingon ana. Taw-taw naman kong naso diha sa kompanya. Unya may mga higayon sab nga magkauban mi ni Miss Rian sa gawas. Kana usahay kon may atuon sa bangko o may pika-upon bitaw nga package o shipment. Sabtan biyan ako unsay klase sa partner nga iyang ipangita. Kuan, diha maguli mo nakagusto si Mr. Rian, Sir France. O galing, ikaw yun kanunay ang iyang gusto ikauban sa mga opisyal nga lakaw sa kumpanya. Ikaw gyud, Jake. Bitaw, Sir France. Dagan sa gyud nasultihan si Mr. Rian nga nakagusto gyud siya nimo. Nganong ari man siya nako nga may kabilinggan man ko. O bisan pa tingalig tinuod na imong giingon. Dili sab mahitabo nga sakyan ako siya. Kay may pamilya ako dito sa probinsya nga naglaom nako, Jake. O dili kay naibaw kong dakong sa makiglambigit sus kaminyo nagto di bisan kinsa. Di sab ko gustong maguba ang iyang kaugmaon tungod lang nako. O dili kay kana lang. Igsuon o anak lang ang akong pagtagad niya, Jake. Wa na gyoy mulabaw pa niya. Sir France,
Kung tinudan ay o sincero gyud kas imong pagpaninguha nga to niya, nganong mulaylo man ka? Di lagi ko type ni Rian, Sir Franz. Huwag ko raw na anang Mr. Rian. Kaya ang ganahan niya, kadang pares di mo ang dating. Dagyan na kayong nanguyap na niya diya sa atong tabuhan. Pero, ipasti na tanan. Kay dili tingali mo consistent. Ang bukod ako ipasabot. Kada bitong dili gyud ka mo surrender ba? Bisan pag sa imong tan-aw, wa gyud kay paglaom o mapaabot niya. Lisura na Sir Franz. Ayaw pag surrender. Kung may sabtan kang kalidad sa lalaki nga gipangita ni Miss Rian, nganong dili man imo ni sundon, di ba? Ipakita nga tinud-an na yung imo pagpaninguha niya. O bato ni ang kalidad nga iyang gipangita sa usa ka lalaki. Kana kung sincero ka man gyud sa imo tinguha ngadto niya. Sa tanan ni mo gisulti na ko, Sir Franz, no? Na-challenge ko. O ganay ka ga mubalik sa pagpalinguha ni Miss Rian. Oh. Naaraman din, ha? Ya, tabagi ko ha, Sir Franz. Okay man ang imong giingon, Jake, nga tabangan ta ka. Pero sa pagkatinuon no, ikaw gid mismo ang unang mutabang sa imong kaugalingon ngadto niya. Dili ako. Kay mag-unsa man ang buhaton nako ang tanan nga pagtabang aron madani siya nimo. Unya ikaw, way gibuhat nga magkapausab sa iyang pagtan-aw diha nimo. Nga makapahimo ni bitaw nga ma-attract nimo. Dili lang tugod kay may kumbinser niya para nimo. Isabtan tingali nimo, Jake, kung siya ko pasabot, no? Oo, Sir Franz. Nagkasabot ko. O, salamat kayo. Huwag yung magmahay, sir, nga nakisuod mo. Wag yun. Ikaw yun. O, ginilabing tinuod, Sir Franz. O, nabuka ang akong mga mata tungod mo. O, maninguha ko nga mahimong girlfriend ako si Miss Rian. Kana, naaraman di ay na. O, dili kay kana lang, Sir Franz. Nakita usab na ko ni mo, Sir Franz. Ang ako amahan sa kanibuhi pa siya. Sa iyong tambag o pagmaymay na ko, isip iyang pinanggang anak. Jake, O salamat kayo, Sir Franz. Daghang to kayo salamat din. Huwag ko magdahong na inaanap pa niya kabuutan o kamayong tao si Sir Franz. Nagtuo ko nakagusto sa siya ni Mr. Rian. O iyan ning take advantage. Wadi. Sa ato pa, way kapin unusa ilang kasuod ni Miss Rian. Basi sa rahon na o pagtuo sa uban nga doon na sila relasyon tuod sila kasuod. okay man ang imong giingon, Jake, nga tabangan ta ka. Pero sa pagkatinuod, no? Ikaw gid mismo ang unang mutabang sa imong kaugalingon ngadto niya. Dili ako. Gusto, Sir Franz. Ako rin tuod dakong ikatabang ako. Ako rin yun. Miss Rian. Abi na kong mawa sa kumuna-una kitog akong pagpakigsulti ni Dodo to Miles. Nga mahilak sila. Labi na niya itong pagpakiluoy ni Miles nga muli na lang kuno ko dito sa amo. Diyos ko, tagi kong kalikon. Malawi ka. Nasayod ka kung unsa kalisod ang among pagpuyo. Kung unsa may kakabos. Gusto lang ko maghahatag og maayong ugma sa among mga anak ni Corina. Ayaw ko pasagdi, Diyos ko. Ayaw taon Ginoo. Nganong nagdugay-dugay mamog pangaon? Unsa man? Tan-aw na lang ninyong pagkaon sa lamisa, Dodot, Miles? Unsa man, wa mo makauyon sa sudan? Wa man mo maningog.
Unsa man hipuson ko na lang ni? Ayaw mo eh. Mga man mi si Miles. Di ba, day? Oo, kuya. Ni unsa pa may gidugayan ninyo diha? Gusto namin nga mangayog sorry si Miles ni mo, makurin. Oh, ma. Sorry kayo mo. Magbinutan ako. Dili na ko mutubag-tubag ni mo. Hasta ko, ma. Di nasab ko masupak ni mong unsay imong gusto. Dodot, Miles. Sorry, gid kaayo, ma. Sorry, ma. Wa og wa mo'y angayan nga pangayuan og sorry nako, Dodot. Miles. Wa. Nauwaw ko sa akong mga anak. Tungod sa ilang pagpangayo og sorry nako. Kung may nahimo man silang sayop, mas dako ang nahimo akong sayop ngadto nila. Gikauwaw ko ang akong kaugalingon ngadto nila. Oh, may mitawag. Kinsa man ning number? Nga wa may ngan nga mi-appear. Oh. Hello? Hello? Kinsa ni? Hello, Corina? Si Greggy gini. Greggy? Ay, ayaw na ang putla ang atong pagsulti. Unsa imong tuyo? Migamit kag laing number aron lang yun matubag ko ikaw. May importante lang kung isulti ni mo. Ug unsa ka na? I love you, Corina. Oh. I love you. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!